karon niya ang mga maabtik natong tigbalita. Eli Tahan Langit Espina o Jolie Ann Villanueva. May adlaw mga kaigsoonan kong Subuan. Ani na ang atong mga balita sa mga kalihukan ng mga nabuhat sa mayor sa Dakbayan sa Subo, Michael Lopez Rama. O karon sa atong mga headlines. Kongresista Tony Cuenco o Konsehal Edgar Labilla kaalyado na ni Mayor Mike Rama. CCMC napiling most outstanding department. Mga outstanding nga mga kawani giila. 75 ka mga pamilya nga dakong natampo sa kalambuan sa Dakbayan sa Subo gipasidunggan. Mga kawani nakadaog sa indigay sa awit ug balak. Sweldo sa mga job order workers nahatag na. Kalangan gipasusi sa mayor. Mga kapitan giawhag sa mayor nga makig-alayon alang sa kalikupan. Department of Agriculture gidangpan alang sa babag ug agsungot. Kapulisan pabagan pa ni Mayor Mike Rama. Og karon sa mga balita. Nagsugod na o kahunma ang linya ni Mayor Michael Rama alang sa sunod pinili ay karon nga anaana nila si kanhi kongresista Tony Cuenco o si Konsehal Edgar Labilla nga mipadayag na sa ilang pagkikialayon sa mayor sa Dakbayan. Aniya ang report. Nagbukal na gyud ang kon sa politika sa Dakbayan sa Sugbo nga mihatag og mas dakong kahayag nga makapadayon ra gihapon si Rama sa pagpangalagad isip mayor ug amahan sa Dakbayan. Kini human mipahibaw sila si Kongresista Antonio V. Cuenco ug Konsehal Edgardo Labilla sa ilang pakighiusa ug pakig-alayon kang Mayor Rama alang unya sa bugnong lugayon sa sunod tuig. Took quite a time because this barangay captain coming to me for the last 2 months or so. O niya, si Mayor Mike Rama even as early as last year. Yan akong tagaan ko yun. Mahinig sa puno. Miuban pa nila ni Cuenco ug Labilla, sila si Konsehal Ronald Cuenco ug Joey De Luz nga sama na sab nga mubulig sa katuyuan ni Rama sa pagpasubli pagka-mayor. So, karon kay ni amon sila, ako sila ni paminaw. Niya, nakatabang gid sila pag mold aning akong hubong after consulting my family and after having asked for divine guidance. Muparis unya si Labilla isip busy mayor kang Rama samtang mubalik na sab si Cuenco sa dugay na niyang gipangamahanan nga distrito sa Bagatang Bahin sa Sugbo. Nagkasadya ang kadaghanan sa mga kalambuan sa politika sa Dakbayan kaysa unang higayon makabato ng Dakbayan og nagkaparis nga leader nga wailaing tuyo kung dili ang tunhay nga pagpangalagad sa katawhan. Gituuhan nga pipila pa ka mga politikong kanhi kauban nila ni Rama, Cuenco ug Labilla sulod sa katuigan, lakip na sa mga kapitan ug konsehal sa mga barangay, mutapon na unya sa ilang nahulmang alyansa ubos sa Partido Liberal. The momentum has arrived and things will now fall into place for the betterment of Cebu City, matud pa sa mga tigpaniid. Naglantaw ang kadaghanan nga magsugod ang bagong kasaysayan sa Dakbayan sa Sugbo uban sa liderato nila ni Rama, Labilla ug Cuenco uban sa dakong paglaom nga mamahimo na unyang tunhay nga livable ug sustainable city ang Dakbayan sa Sugbo. Nangandoy ang pipila ka mga Sugbuanon nga ang Dakbayan panguluhan dili lamang sa usa ka pamilya apan sa mga nagkalain-laing mga leader nga may matampo alang sa kalambuan sa Sugbo. Sa paghikay ning balita, mibisita sila si Mayor Rama ug ang iya unyang busy mayor nga si Labilla kang Archbishop Emeritus Ricardo J. Cardinal Vidal aron tukion ang pagpangandam alang sa kanonisasyon ni Beato Pedro Calungsod. Atul sa ilang paghimamat, gibindisyonan sa kardinal sila si Rama ug Labilla uban sa pagbasa sa Salmo 140 nga nagkanayon. Luwasa ako o Ginoo, gikan sa tawo nga dautan. Bantayi ako gikan sa tawo nga malupigon, nga nagalalang og mga buhat sa kadautan diha sa ilang kasing-kasing. Sa kanunay na nagtigom silang kaugalingon sa pakiggubat, ginabaid nila
ang ilang mga dila sama sa usak kabitin. Ang kalala sa udto-udto anaa sa ilawom sa ilang mga ngabil. Tagua ako og Ginoo gikan sa mga kamot sa daotan. Bantayi ako gikan sa tawo nga malupigon nga adunay tuyo sa pagpasimang sa akong mga lakang. Ando mo barug uban kaninyo Fred Camacho. Hapit matag-upi sa Miami nga administrasyon apang karon napili nga most outstanding department sa kagamhanan sa dakbayan sa Subo. Lisa tingali katuohan apan ngano kahakini atong susihon ani ang report. Daghan na nakaingon nga angay ug haom lang sab nga mahatagan sa maong pasidungog ato sa 75 ang anibersaryo sa charter sa dakbayan ng CCMC kun ang Cebu City Medical Center. Ubos sa pagduman ni Dr. Gloria Duterte, makita ang dakong kausaban sa maong pampublikong ospital nga karon limpyo ang mga saog ug hayag na ang mga gianan sulod sa maong ospital. Mahinumduman nga gustong pasirhan ang CCMC sa miaging mayor kay alang niya walay pulos kini ug nga wala makakapot sa mga maayong serbisyo mata nga misumbalik ra niya tungod sa kakulang sa iyang pagtagad. Nabatyagan ra nga gusto ra diay niyang ibaligya ang publikong ospital sa pamatigayong gidumala sa inilang Manny V. Pangilinan mata nga gibabagan sa busy mayor ni atong tungura nga karon mauna ang atong mayor nga si Michael Lopez Rama. Sa katunga pa lang karon sa iyang unang termino pagkamayor, misaludo si Rama sa mga kadagkuan o mga ginsakupan sa CCMC kay dako kaayo ang mga maayong kausaban ang ilang nabuhat nga napalambo pa nila ang ospital. Alang sa mayor ang ilang hatagan o pasidungog ang CCMC sa dakong kausaban nga ilang nabuhat sulod lang sa hamubong panahon, bisan pa kung tangason pa ang pagpalambo sa pagpadagan sa mga ospital. Gani ato sa pagpahibaw ng pasidungan ng CCMC, may pasangil ang busy mayor nga may mga anomalya sa koleksyon o supplies o nga may mga empleyado nga tigdala o mga gamit. Samtang gipasusi sa mayor ang pasangil, gitambagan niya si Duterte nga mohangyo sa Treasurer's Office, Accounting Office o sa Budget Office nga magbutang o mga sakop sa CCMC aron makaabag nila sa ilang pagpadagan sa mga papeles o sa pagsubay sa ilang mga inventaryo mga supplies. Buot ni Rama nga mamahimong autonomous ang CCMC ug mapadagan susama sa usa ka pribadong korporasyon ug dili na kinahanglan pa nga ibaligya sa pribadong namatigayon. Subay sa mga tumong giawhag niya ang mga sakop sa konseho nga bisitahan ug sutao nila mismo ang mga kausaban sa CCMC kung itandi sa panahon sa nahulipan niyang pagkamayor. May pasalig sab si Dr. Duterte sa konseho nga mohatag sila og monthly report sa ilang paggamit sa mga medisina o supplies karon tuiga o nga andam sab sila moatubang sa bisan unsang investigasyon nga paghimuon nila. I feel to the brim and I know this is the feeling of my family in CCMC. Especially when we learned this morning that we are to be awarded as the best department. Andam mo parang uban kaninyo? Farlash Segovia Asenas. Rewarding man diay ang marabaho sa kagamhanan sa dakbayan sa Subo. Ilabi na ubos sa usa ka mayor nga ang tuyo ang tiunay nga pagpangalagad ngadto sa katawhan. Aniya ang report. Kini maoy pamahayag ni Belinda Quintanarna Vasquez, human siya maila nga outstanding assistant department head atul sa pagsaulog sa 75th Diamond Anniversary sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Dungan sa paghalad diini ngadto sa iyang nitaliwan nga amahan, gipasalamatan sa Secretary to the Mayor, si Mayor Mike Rama, sa kahigayunan nga makapangalagad uban niya sa mas mahinungdanon na karon human siya miritiro na unta. Gitataw niya nga lisod balibaran ang tanyag niya ni Rama tungod sa iyang dakong pagsalig sa iyang katakos ug liderato uban sa pagtuo sa mga gipakitang hiyas sa mayor ug sa mga maanindot nga mga damgo niya alang sa Sugbo. We want to be fulfilled as public servant. We should not just think of ourselves. We should go down because there are just many unimaginable poor in our midst and that they need our attention. And I would be happy that as your mayor, we should have that kind of orientation because that will very well articulate Magsaysay's statement. Those who have less in life must have more in law. And that this government of ours should always be guided by.
Naguna sa mga gipasidunggan si Attorney Evangeline Abatayo, ang City Civil Registrar, nga nakakuha og pasidungog isip Outstanding Department Head. Nakuha ni Abatayo ang labing taas nga grado sa mga giduso sa mga dominado alang sa maong kategorya. Base sa evaluation, nga gipahigayon sa pito kasakop sa Program for Awards and Incentive for Service Excellence kon PRAISE Committee. Napili nila si Abatayo og na Vasquez uban sa lain pang mga awardees base sa ilang performance, achievements, leadership, personality ug work attitude ug sa pakig-alayo nila sa ubang departamento sa kagamhanan sa tuig 2011. Lakip sa mga gipasidunggan isip mga outstanding division chief sila Floreto Carlo Dugaduga, Public Information Office, Juanita Monina Paeres, City Treasurer's Office, Tax Mapping Division, Engineer Jason Boncales, Office of the Civil Registrar. Napiling mga outstanding section chief sila Giovanni Stephen Romarate, Cebu City Zoo, Dr. Ilya Tak-an, City Health Department, Ray Chris Panugaling, Cebu City Medical Center, Elpidio Danilo Cortez Jr., City Budget Office. Sa mga rank and file employees, gilausab sila si Mark Jason Tirol, City Accounting, Corsina Banyes, City Treasurer's Office, Priscilla Rastrolio, City Traffic Operations Management, Harold Alcontin, Management Information and Computer Services, Virgilio Cabahog, General Services Office, Dr. Avelina Ruiz, City Health Department, Francisco Gica, Cebu City Medical Center, Redolito Ibanez, Civil Registrar. Kaninyong tanan ng mga sakop sa Cebu City Government, congratulations! Saludo kami! Anda mo barok, uban kaninyo, Douglas Cabanyas. Dako ang natampo sa 75 ka mga pamilya sulod sa 75 ka tuig sukad mamahimong dakbayan ang Subo. Kung kinsa sila, atong ilhon. Ani ang report? Gisugat ang maong mga awardee sa mainitong mga pag-abi-abi sa mga kadagkuan sa kagamhanan sa dakbayan. Pinaagi sa usa ka testimonial dinner sa Cebu City Waterfront Hotel sa Lahug, isip pag-ila sa ilang kabililhon. Gitawag og pinalanggang Sugboanong Banay ang 75 ka mga pamilya nga giilang dako kaayo ang natabang alang sa kalambuan sa dakbayan. Lakip sa mga awardees ang mga pamilyang Abadia, Abelia, Abeliana, Abelianosa, Aboitis, Alcoseba, Alinio, Alex, Almendras, Avila Canizares, Aznar, Bacalso, Barba Borromeo, Briones, Cañete, Chongbian, Chu Benedicto, Climaco, Colina, Cuenco, Cui, Dakay, Del Mar, Del Rosario, Diola, Echaves, Escanio Garcia, Escario, Espina, Estenzo, Fernan, Gaisano, Gandionco, Garces Gorordo, Garcia, Gochauco, Gonzales, Gothong, Gulias, Hermosissima, Herrera, Inosian, Haka, Hakusalem, Humalon, Kabahar, Lulier, Ludo Luem, Osmenia, Pacania, Padilla, Rama, Reynes Mercado, Rodriguez, Sala, Salvador, Sanson, Segura, Seno, Singson, Solon, Soto, Strigan, Tabada, Tabal, Tudtud, Urgelio, Uitengsu, Veles Leison, Veloso, Vestil, Villa, Villanueva, ug Ilaya. Daku ug natabang kining mga pamilya sa natad sa pangagamhanan ug komunidad, pagpangalagad, pamatigayon og industriya, profesyon, paugnat sa kusog, media ug natad sa arte, relihiyon ug apostolic nga buhat, kalikupan ug kinaiyahan ug sa siyensa ug teknolohiya. Matag bulan hatagan og pasidungog ang pito ka mga pamilya pinagi sa usa ka exhibit sa mga malls dinhi sa dakbayan, maingon man ang memorial talks sa nagkalain-laing mga tulunghaan. Anta mo barug uban kaninyo, Fred Camacho.
Gipabayaran gilayon ni Mayor Mike Rama ang sweldo alang sa mga job order workers sa kagamhanan. Gipasusisab niya kung nganong nalangan kini. Aniyang report. Gipahibalo ni City Administrator Jose Marie Poblete nga misulod na sa mga bank accounts ang suhulan sa mga job order workers sa local school board human nila gitutukan ang pag-release niini ngadto sa mga trabahante. Gipaabagan niya ang tiglihok sa mga papeles aron madali ang pagpagawas sa maong suhulan sa Disyembre sa miaging tuig ug sa bulan sa Enero ning tuiga. Mitumaw ang maong isyu sa pagtuki sa konseho sa unang supplemental budget sa dihang nahisgutan nga kapin sa usa ka gatos ka mga job order personnel ang wala pa makadawat sa maong suhulan. Mao nga gimanduan gilayon ni Mayor Rama si Poblete nga susihon kini og ipatuman ang angay nga buhaton aron mahatag gilayon ang mga suhulan sa mga job order workers. Gilauman nga dili na mausab ang pagkalangan human ipahimutang ang mga lakang og pamaagi nilam ni Poblete og sa mga responsableng mga kawani. Anda mo barog uban kaninyo, Jasa Gunhuran. Giauhag ni Mayor Mike Rama ang mga kapitan nga makigalayon o baniya sa mga programa alang sa kalikupan o sa kinaiyahan. Aniya ang report. Inay sa magpunay o pamantay o panghilabot sama sa muatbang niya, gipahinumduman sa mayor ang mga kapitan nga at imanon ang mga palibot nila nga adlaw-adlaw nilang giatubang sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay. Giauhag sila ni Rama nga palungtaron pa ang malampusong kampanya sa waste segregation o mananom o dugang pang mga kahoy bisan sa patag o hilabina sa kabukiran. Gitataw sa mayor sa iyang mensahe atol sa panagtigom sa Association of Barangay Captains nga buot niyang pahimugatan pa uban sa mga kapitan ang mga programa nga mutubag sa isyu sa global warming o climate change. Lakip na niini ang paglimpyo sa mga kabaybayunan, pagpahimutang sa eksaktong drainage system, kiniharon malikayan ang pagbaha o pagpabalik sa mga sapa o kanal sa ilang naandang gilapdon o gilawmon. Gipasabot ni Rama ang kamahinungdanon sa pagpangandam panahon sa katalagman, diin iyang gisang nitanan ang miaging linog o tsunami scare ang nakapakugang o nakalisang sa pipila. Mamahimo unta ang malikayan ang hitabo kung aduna pa untay sistema sa pagsuta sa maong taho diha sa ilang masigka barangay. Giauhag sab sa mayor ang mga kongresista nga mahilabot sa unsay angay nga matabang hilabi na sa pagpanday og mga balaod nun kalabot sa pag-amuma sa kalikupan ug alang sa disaster preparedness. Mitambong sab sa samang panagtigom sa ABC ang muatbang ni Rama pagkamayor ug naghambog nga mas maayo pa kuno ang iyang mga buhaton kung makabalik siya sa pagkamayor. Apan, nagkanayo na lang ang mga tigpaniid nga karon na lang. Kay unsa man di ay matud pa ang iyang nabuhat sa namayor siya sulod sa miagi nga usa ka dekada. Sa mga nabuhat ni Mayor Mike Rama sa kapin lang sa usa ka tuig ug bisan pa sa paglisod-lisod nga gibuhat diha niya sa mga kaalyado sa muatbang niya, natataw nga napasagdan og maayo ug wala gyud matagad sa kanhi mayor ang dakbayan sa Sugbo. Anda mo barog uban kaninyo, Lovey Villanueva. Layo ra ang kahigayunan nga mauswag ang piniliay sa barangay ug sa sanguniang kabataan sa bulan sa Oktubre sunod tuig. Kini ang report. Mao kini ang pagtuo karon ni Konsehal Michael Raluta, pangulo sa ABC kon Association of Barangay Council sa Dakbayan sa Sugbo ug usab sa tibuok rehiyon sa tunga-tungang Kabisayan. Nasuta nila sa National Executive Board sa Liga ng mga Barangay nga walay interes ang mga kongresista sa Kamara nga hisgutan kini sa plenaryo. Daan ang ipadayag sa iyang pagsupak si Mayor Mike Rama nga iuswag ang piniliay sa barangay og SK tungod kay counterproductive man kini. Matod ni Rama, daghang dapat at imanon ang Kamara nga mga problema sama sa pag-abag sa mga kagamhanang lokal panahon sa mga katalagman. Gitataw sa mayor nga may mga opisyalis sa barangay og SK nga wala makatanyag og eksaktong serbisyo sa katawhan. Butang nga angay madiskitaan sa mga pumipili aron dili mag-antos og dugay ang katawhan sa mga walay nadang mga opisyalis sa barangay. Miduso ang usa sa mga Sugboanong kongresista sa House Bill 5750 nga maoy mipasibog unta sa piniliay sa barangay og SK lakang nga unang gipaluyuhan sa ABC ubos ni Raluta ug sa ubang buot mapataas sa ilang mga termino diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga barangay. Anda mo barug uban kaninyo, Eli Espina. Midabok si Mayor Mike Rama sa Department of Agriculture
alang sa pagbukas og farm to market roads alang sa barangay Babag og Agsungot ning Dakbayan. Aniya ang report. Hangyon sa kagamhanan ang Department of Agriculture kun DA ang usa ka loan nga mukantidad og 20 milyones pesos nga mao'y gamiton sa pagpalambo sa farm to market roads sa kabukirang mga barangay. Misulat si Mayor Michael Rama kang Agriculture Secretary Proceso Alcala alang sa 10 milyones pesos alang sa barangay Babag o laing 10 milyones pesos usab alang sa barangay Agsungot kansang mga dalan grabe na ang pagkagusbat. Gikinahanglan ang maong proyekto alang sa mga mag-uuma sa maong mga barangay tungod sa kalisod sa kadalanan nga ilang giagian sa pagtumod sa ilang mga abot ngadto sa mga kamerkaduhan. Kung matugutan, magamit pa ang nagahin nga 1.2 milyones pesos nga budget karong tuiga sa ubang mga barangay kansang mga dalan kinahanglan nasab nga mapaayo ug mapasiminto. Dako ug ikatabang sa pag-usbaw sa kita sa mga mag-uuma kung mahapsay na ang mga dalan sa ilang lugar kay masayo naman nila ang pagkatud sa ilang mga abot ngadto sa mga nagkadaiyang merkado sa Dakbayan. Mga tigpanid, nakapangutan na kung nganong dili man makaabag ang mga kongresista sa Dakbayan karon aron unta magamit ang ilang masigka pork barrel kung PDAF alang sa kahimtang sa mga mag-uuma kaysa reclamation, airport, mga flyover o mga skywalk na may una nilang giatiman. Anda mo barong uban kaninyo? Analiza Bukikosa, Kabase. Abakan pa ni Mayor Mike Rama ang mga kapulisan samtang nagpabiling ubos sa mga nahitabong krimen sa Dakbayan sa Subo. Kini ang report. Tungod sa iyang kahimuot o kalipay sa kalampusan sa kapulisan sa pagsikop gilayon sa mga mamumuno nga naka-riding in tandem, laraw karon ni Mayor Mike Rama nga mupalit pa og dugang mga motorsiklo og kahimanan sa komunikasyon aron mahimo pang mas epektibo ang kapulisan sa pagsumpo sa kriminalidad. Gitataw ni Rama nga mahinungdanon kayo ang dugang kahimanan sa komunikasyon aron makatubag gilayon ang mga pulis sa mga alarma. Plano usab sa mayor nga paumintuhan ang ilang allowance gikan sa 1,000 ngadto na sa 2,000 pesos matag bulan kada pulis aron madasig pa sila sa pagpangalagad ug aron dili na matintal pa sa korupsyon. Apan nagagad ding tanang kalambuan kun dugang kalambuan sa ilang mapakita pang performance. Gimanduan na ni Rama ang City Budget Officer nga si Nelfa Briones nga papangitaan og tinubdan nga magamit alang sa dugang 1,000 nga allowance sa kapin 900 ka mga pulis nga nadistino sa Cebu City Police Office. Gihangop sa hipis kapulisan nga si Senior Superintendent Melvin Ramon Buenafe ang giplano sa mayor. Gipaniguro niya nga andam sa kanunay ang iyang mga sakop nga mga pulis sa pagpatuman sa ilang mga responsibilidad bisan kulang pa ang ilang kahimanan. Andam mo baro guban kaninyo, Fermin Gomez. Ang kagawasan kapanalipdan pinaagi sa kamatuoran kung sa bakak giluiban. Sa panaghiusa, kung sa panagbahin-bahin gihulga, sa hinagiban, kung sa hinagiban gipasipadan. Mga igsoon kong sugbuanon maayong adlaw. Gipasalamatan ni Mayor Michael Rama atol sa pagsaulog sa 75 katuig na Charter Day ang mga tao ug mga kahugpungan na nahimong katambayayong sa pagpalambo sa natad sa pagpanindot sa Dakbayan. Kahusay ug kalinaw, pagpalangyab sa turismo, ug ang mga nagadunar sa medical ug hospital equipments. Congratulations alang sa Beautiful Cebu Movement Foundation Incorporated, Association Benevola de Cebu Incorporated, Dr. Pericles Dakay, Hiroshi Akaki, Tuyuflex Foundation, Metro Cebu, Chief Inspector Romeo Santander, Engineer Juanito Magno, Basak Pardo Barangay Captain Dave Tumulak, ug businessman Chester Cocalyong, si Marikita Salimbangon Yong og si Margie Lewillier, midawat sa plaque tungod sa ilang pagpanindot sa sidewalk sa Osmeña Boulevard, isip regalo sa mga Subuanon. Si Dr. Pericles Dakay, gipasidunggan usab tungod sa iyang pagbutang og mga bleachers alang sa mga tumatanaw sa sinulog. Susamang pasidungog ang gitunol sa Tuyuflex Foundation sa Japan tungod sa scholarship program alang sa mga nurses o pagdonar sa mga hospital o medical equipments alang sa Cebu City Medical Center. Si Engineer Juanito Magno
dako ug natampo alang sa pagpaangat sa panginabuhi sa mga mag-uuma og buwak. Mausab si Chester Cocalyong tungod sa iyang pagtamod sa corporate social responsibility. Gipasidunggan usab sa dakbayan ang 75 ka mga banayng sugboanon nga nakahatag og dakong tampo alang sa dakbayan sulod sa dugayng mga katuigan. Mao kini ang unang higayon nga ang pinanggang banayng sugboanon gisaluduhan tungod sa ilang mga pagpangabudlay nga gihimo nga maoy nakaingon kon nganong ang sugbo nagmalambuon karon. Ang kalambuan sa sugbo utang natong kabubuton sa mga kaliwat nga nagsilbing haligi sa pagpanglibasog og kakugi. Dili mahimong isalindot ang kasaysayan sa ilang tinguha og pagpaningkamot tungod kay sila mao ang taytayan sa atong gibugtaw nga malinawon apan malambuon nga katilingban. Katilingban nga luwas gikan sa mga pagpanaugdaog og pagpanglapas sa tawhanong katungod. Usa ka komunidad nga nag-ila sa tawhanong dignidad og dunay katilingbanon nga hustisya. Let those memories be remembered, for in those memories we shall live on. Kining nagbuntaog nga balay dagbayan mao'y buhing saksi ug nikulit sa mga kasaysayan ug handumanan nga mao'y giilang nga tinud-anay nga nangalagad ug moalagad nining maong dakbayan ug sa iyang katawhan. Tuguti igsuon nga sud lamang sa usa ka tuig kapin sa iyang pagkaamahan nining dakbayan among ipakita diha kanimo ang pipila lamang sa mga daghan kaayong kaayuhan nga gikahalad aron ikaw haring dakbayanon sa sugbo muapil usab sa pagkulit kung unsa siya kasinsiro ug kinasingkasing nga miserbisyo ug muserbisyo pagyud kanimo. Ang mga tiktak sa orasan dugay nang nagmatuod sa way pahuway ug way pagkapuol niyang pagpangalagad ngadto sa tanan niyang binati ug minahal nga dakbayanong sugbuanon. Alang sa amahan sa dakbayan sa sugbo, ang mga malisod nga mga pagsuway dili makaputol ni makapahunong sa iyang gugma ug tiunay nga pangalagad diha kanimo igsuon. Diha kaninyo igsuon og sa kanatong tanan mga igsuong dakbayanon nga sugboanon. Hangtod sa musunod pang mga katuigan, Mayor Mike! Kuyugi kami, lungsuran. Kuyugi kami, katawhan din ni sa dakbayan. Harun ang mga singot, ang mga
ipaninguha sa mga katawhan sa laay katuigang nangagi, dili unta mausik muna ako tamuhang yung pagbalik, mao ang pagsulti na atuntulirun ang hiwi, nindutun ang bati, limpiyun ang hugaw, wagtangon ang baho, hanayon ang gubot. Ni ana, atong matanaw malantaw sa umabot, nakitang tanan, magambahan, dito sa kamayaan, kaway katapusan sa unahan. Amen. Panginabuhi among giatiman, kay kini ang dalan sa kalampusan, mga hagit pakigbatukan. O gikan dinhi sa malay lungsod sa dakbayan sa Subo, kini si Eli Espina. O kakusap si Julian Villanueva. Sa kanunay, uban ninyo sa pagbaro!